Salamat. Naghatag sa kwarta. Nakapalit ka og. Tapos. Agi ko napalitan pag ka og, ango pa man mao pa bagbakod sigdaan. Renamete. Lag dito laman te. Naaglaman dito. Adto na me. Ang bintas kang biyahe lakaw na to, ma. Amping ta sa biyahe ko no. Oh, Renamete. Hindi tadakkan, ma. Hindi ko magmas, ma. Magmas. Ay na dali. Muli na ta. Mag-vlog po. Kinsa? Daya. Marga unday. Ano? Ano? Girag-girag day. Nalagyan. Isig mo na ko. Arang ka di. Di ko na day. Di ka lang ma-overhang. Dako na bako. Hindi ka na nga po. Bako. Hindi ako maging ato na tire. Hala, doon sa kayo. Ako kasakay. Huwag mo ko nakakuan. Lung. Tire, dako. Grabe. Butang sa tiin. Butang sa tiin. Ano na? Aman. Ayan na ito. Lagi. Oh, ginoo ko. Malagi ni manukusay. Grabe kang umsang. Ato na te, salamat te. Bye-bye te. Bye, sister. Bye-bye ko na te. Ayan, harap yun. Salamat te. Lagi. Malagi manukusay. A few moments later. Ma, ma nilain, ma. Napa? Papaglay mahuman na paglisubos na tulo. Nay! Nagkuman nagsuwat, mapaway na, ma. Na, paway daghang pagbuhaton nun. Hindi mo kung yung mapahawasan, ma. Man, Hangay ba na ipahuway ng pagsuwat nga di man na kapoy? Muli ka niya na yun. Asa na pugsa ma. Pugsa mo ko na yun. Dali na. Di ka ba na ligo na mamisa po? Ligo dito may balik ko dito. Ano ta? Di ko pwede kay kapoy. Nagpis lang ako. Luwa na ang buk mo. Samot. napay itlog, nay. Uda pa. Kano na po gusto ko? Kano susog lang, kali mo. Luod man ang susun. Di ba? Luod. Kawan sa kong itlog, ma. Ini alas susog. Ma, mangita kong nanay yung itlog, ma. Ignong nga pagli ka kasuwat. Alas 10, nga niya rigis na. Parang sa duha, parang atay sa. A few moments later. Kuya na. Hindi sa may ikan. Ihatag sa grasya, ma. Gihatag sa grasya. Hala, dako man isa yung parito dani. Gida. Isa may mga libre dani nila. Para man di man ni parang mama, para man ni mo. Ipalitog sandal, ma. Imo, sandal. Hindi ka nanay. Ilaka lula pansing ba, ma?
Mani, Kuya Junjun ma. Ato sa pa itong sandal. Ayan ka na, Nay. Akala nay. Isda ragida. Akala tatay. Paklay ira. Paklay ira ma. May mo Nay, dali okay bakla. na ako. Nay. Baklay. Dali salamat sa taghatag gani ko. Salamat sa naghatag. Daghang grasya. Daghang grasya. Kantay siya lagi. I need you now. I need you now. Buso ko'y kasi. Ana, pagka Diyos Ginoo nga naghatag ng tagaan dagkuan, daghang grasya. Ginoo nga naghatag ng tagaan daghang grasya ina. Santa Maria nan ka sa Diyos. Ampuk ang sala. Kanon kamatay amin. Okay, bright yun. Nga na atay sa marato tay ta. Inundakot tubig atay sa. Ala, sige. Hi guys, good morning. Karon October 20. Magtumis hagna kami ni Florami na may asikasuhan sa land bank. Dani ra kayan ha. Magdasay ko si ma. Kinsa may pag-asa? Pagmabayulit ma. Kinsa pa may uban? Ang duha ma. Lulipap nga ba yung litra? Namin isang lulipap na ni. Lalim mo lipap na. Kinsa may lain? Sandals. A few moments later. Kaya na Miss Van. Kay magtumis sa land bank. Paban kong Florami kay si Jaden may murag sweet na dyan kay na. Hindi guys, Celia nagisapot to kay sumuban. Hindi man pwede. Kaya nagdadali rapot ni. Kita-kits na naman dito po nagabo. Diyan pasalamat din ko si Diyan peppermint. Kay marang-arang pag ni Ander, pagsaka pa na ho. Wala na kong kasuka usbaho sa sakyanan. Diyan, harang namin ang dyan ko ang peppermint. Lami nakarelib dyan. A few moments later. Diyan na dyan Miss Land Bank. Diyan. Mugawas ko kay kuan na ipaputo copy. Diyan si Floramila may una kay napos si Jagya si kaso. A few moments later. Diyan guys, ning agi mi daring McDonald's kay grabing gutuma. Pas mo nagamong mga bito kani. Kay na mainit rami pagabuntag, wa mi namahaw og tarong mo nang hapit sa midari mangaon. Dara guys, so kalamay dako ni hapit po ko darig pa picture. Kay tagsar ta makalaag og hagna. Biligsan ka ha? Diyan mo so da po mig BQ kay na ako'y paliton. Parang Aliana. Na mo hapit sa ami. A few moments later. Hi guys, nauli na din, may kasagna. Katong nihatag ni Aliana o kalipay, ang gipalit na, bago magustuhan ba ka ni Aliana? Ang gipalit sa Aliana, tanawali na o. Ilan ni Lixie, ang gipalit si Dani. Frozen kaliksi. Frozen ka Lixie mo. Kaya ako may nagpilis kaliksi, frozen. Yihi! Nalipay kami na napagay kuluran, be.
Kani kalyan na ning Dami Barbie. kay Mouse ta po rami. Hapon ng parang Mickey Mouse ang gipili nimo. Ano kidali ka gumay? Diya ka rito nga mo. Mabe, mabe. Imo po relax siya. Patas. Lexi, wait lang kay nako itudlo. Inig magkulol kasi mong Mickey Mouse tawagas Aliana dai padapag isang Mickey Mouse dungan mo. Ha, ikaw magtudlong Aliana. Oh, imo nataboy na imo. Patas ka pa may Barbie. Kalya naman ang Barbie. Barbie alyan na. Hindi mbes la patas may Barbie isa. Naman to'y prusin be. Sabi ka. Ha magimong prusin be. Ame mo dani relax eh. Pili, be. Pili ha man mo kani pink. Ang kana. Be ha magimong prusin. Imo na, imo kanila patas man eh. Imo ra yan na. Wala yung pangpalit. Hindi sila nang gipalit tag sapatos. Kay wa man sa inga na luoy. Tingan eh. Hindi sa May kutan sundang pa-pick up ko ma. Ha magimong prusin Lexi. Prusin ba nga suwatanan? Isa ko sa yan na. Wa nato. Ha. Ana di ay mong gigakus abi ko gahara. Hindi Asagad. Kastuman. Asa patanaw ko no sila. Sukod ko no. Sak dudot ta po rami. Wala ra sakto ha jadi ay. Ah, mag... Ang ganyan nga kada. Sa dress na. Sa may mong ika-istoryas naghatag. Salamat ma. Ang naghatag sa kwartaan sa pay mo ka-istorya. Day, dara day. Ang sa may ka-istoryas naghatag sa kwarta para makapalit si mamag sapatos. Ang sa imong message. 1, 2, 3, go. Message. Ay, butang sa kuno kay mo message siya. Ado sa ti kay mo message kuno sa ti. Sige na, message na. Diya pa niya chupa-chup. Ay mo. Uday, ano, dahil ko na lang. Ang saan na ko gubtan ha? Ito sabi. Noon sa ba ni sila? Uy. Diya pa di ay. Uy, dahil ko na lang. That's me. Ano na pa day? Rami. Sa inyo na ta po rami. Oh, lain sa imong ingon. Kapag sa kwarta ta po rami. Kami malaki, ah. May, ang sa imong ka-istorya day? Sama sa lagi mo ka na sa message. Ang sa imong istorya day? May istorya? Salamat. Nagkapag sa kwarta. Nakapalit ka og. Sapatos. Agi ko, binapalitan pagkaog. Ang ango pa man eh. Mao pa yung bagbakod Diya sigdaanan. pa di flow. Ana pa rin gatas? Diya pa di gatas. I love you. Diya pa di gatas. Sa katong kaban pa ni sinatag. Diya. Tawad lang. Tildang. Damay, isiwi batasan. Damay yung biruang sungkaban. Ngilad. Diya. Palit mo ko. Salamay. Sa hagna. Na may pana, paliti. Paliti, parisi. Deo. Salamay sa hagna. Diya. Day. Agis darewa na palit. Ang dilawara. Ang tatay. Pabog na, wadang. Katong paklay ni tatay, wala palit. Kaya wala may nagtinda. Yung bag, juman po sa merkado. Huwag malalaman. Nabay, isang magarin?